1.7 million pesos nga bili sa pinaugang seahorse ang gisunog sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR 7. Aniya ang report. Kini ang mga pinaugang seahorse nga nasakmit sa mga otoridad nga nakaroon sa kustodiya sa BFAR 7. 59 kilos ang timbang nini ug nasakmit sa managlahing operasyon. Ipalusot unday kini padung sa ubang nasod ilabi na sa China. Tungod kay illegal man, gipang sunog kini sa chamber nga gipangunayan ni Direktor Alfio Piloton sa BFAR 7. Na-intercept nato sa Mactan International Airport kining seahorse, no, dried seahorse, og atong mahinumduman nga niadtong panahon nga na-confiscate nato ni sila. Although dunay isa ani nga abandoned, pero dunay duha nga atong gipailan og administrative case kay nadakpan gyud sila nga mga Chinese nationals. Suma ni Piloton nga buhalin og 30,000 pesos ang matag kilo sa pinaugang seahorse. Giisip nga endangered species na. Kining matang sa mananap sa dagat busa higpit kining gidili ang pagpanguha nini. Ginabawal ginato ni siya kay under siya sa CITES, no. Kining CITES ang bote pa sa punya na kining Convention of International Trade of Endangered Species. So dayag na lang nga ang seahorse na appeal na dito. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bistak.